gahi magulo mao nang nahitabo. Pero ni atong nia dinhi karon nga naa na diha sa mao nga sitwasyon, musalig ta sa Ginoo. Ayaw mo panggula nining simbahan tungod kay naminyo mo balik ug nagbulag mo sa imong asawa. Kay sigurado kung nia gyud mo dinhi karon. Pero gibasa nako ang ebanghelyo as is. Sakit, but that's the reality. Ug mao kana ang istorya sa atong Ginoo karon. Mo nga niini ang gihiusa sa Ginoo dili bulagon sa tao. Dili gani ta mo palahom niini ato ang pag-ingon unsa man ang valid marriages. Tungod kay sa diskusyon ni ana dunay gitawag nato nga there was a wedding but there was no marriage from the very beginning. If you intend to have gitawag natong annulment of marriage sa simbahan, then in private, talk with the canon lawyer, with this atong opisina diha sa ato ang tribunal court. And if you talk about civil case, civil marriages, consult with a lawyer, civil lawyer. Pero ang ato adiri karon unsay ato ang pwede nga mahimo nga panagangdaan diha sa dili pa mahitabo. Pero katong naana, then you wanted really to maplastar ang kaminyoon kung sa simbahan, annulment of marriage, mo declare ang simbahan that there was a wedding, bungga pa kang wedding, but there was no marriage from the very beginning. Mo nang pag-declare ana og null and void, mao na nga duna na pwedeng pagpakasal sulod sa simbahan. And we have a judicial court, we have a tribunal court ang simbahan, and we have a lawyer and a judge to do it within the church. Kung pagpagtanaw na po nga null and void dito sa civil court, nga dunay legal effect, and consult a lawyer for that. Pero niiri karon sa to ebanghelyo, seryoso kaayo nga ang gihiusa sa Ginoo dili pwede bulagon sa tao. Ang iyang gidala dinhi sa simbahan, sa human sa mga interview, human sa mga papers, ug mag-consider nato nga valid, then mo na gitawag nga dili usaho, dili pwede bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Mao ang simbahan nang makanunayon nag-ingon no to divorce. Tungod kay ang divorce mao man ang balaod nga makapaseparate sa valid marriages. Ug nakaunsa man ang mga panghitabo karon sa kinabuhi nga kinahanglan nga magbuwag diri atong pamalandong sa wa pa kana mahitabo karon. Niini nga to ang ipagbasa, bugat kaayo. Kung ikaw nakabulag, na naminyo karuglain, nanapaw in a state of sin. O ikaw nakaminyo o bulag, nanapaw usab. Ug ang pagpanapaw, one of the 10 commandments of God. Muna nga niini karon gisumpayan kung makabantay ta sa ito ebanghelyo karon, gisumpayan dayon og lain nga istorya. Murag 2 parts ang ebanghelyo, pero sumpay ra na siya sa atong pagbasa. It is taken from Mark chapter 10 verses 2 to 16. Ug diha sa permiro nga part, maingon siya nga ang pana nga mobulag siyang asawa ug makigminyog laing babae nakapanapaw batok sa una niyang asawa. Ug ang babae nga mobulag siyang bana ug makigminyog laing lalaki nanapaw usab. But take note sa ikaduha nga bahin, may pipila ka mga tao nga nagdala og mga bata nga to kang Jesus aron sila hikapon niya. Murag separate kaayo, lahi kaayo. Murag duha ka istorya nga giipon ni Mark pagbutang, pagsulat, dili sumpay. Pero sa akong pagpamalandong, miabot sa ako ang pagpamalandong nga kini nga mao pag-ingon niya nga paariakan ako ang mga bata. Makonect na ko sa permiro nga bugat kaayo. It's all about pagpanapaw. It's all about ayaw, pagbulaga ang managtiayon. Tungod kay kinahanglan di ay
sa magtiayon ang hiyas nga naa sa bata, ang pagkamapaubsanon, ug ang bata nga diha nga dali nga muangkon sa iyang sala. Kay diha di ay sa panagtiayon ang garbo man ang makapabulag sa sinugdan palangdaan sa dili pagyud mo gitawag nato nga mulahom ang maong nga tensyon. Nay mingon ug mangayo lang gyud siya nagpasaylo, ug mangayo lang gyud siya nagpasaylo. Ug ang usapon mingon nganong mangayo mangkog pasaylo. Nga siya man ang dapat mangayo pasaylo. So sinugdanan palangdaan sa di pa komplikado ang mao nga gubot diha sa magtiayon. Gikinahanglan ang hiyas sa usa ka bata, ang pagka mapaubsanon. Ug mingon timan-in ninyo kini, ang dili mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop ni ini. Tell me if I'm wrong. Kaninyo nga niya karon dinhi nga naa na diha sa pila ka tuig ka magtiayon. Kung walay usa ninyo nga magpaubos, hagbay ra nga bungkag ang inyong panag-ipon. Kung walay usa nga gitawag nato nga mulayo, kung walay usa nga dili mutingog, hagbay rang nabungkag ang maong panagtiayon. Pero hangtod karon, anaa kamo ni ana naputi na inyong buhok, nangapangag na lang mo, nangatigulang na mo, nakita na inyo ang mga apo, nagpasabot nga daghan mo pagsulay sa kinabuhi sa pagtiayon. Pero tungod kay dunay pagka mapaubsanon, milahutay kamo. Dili man sa pagsugodaan nindot ang magtiayon hangtod miabot kamo karon. Doon na may gitawag na itong ups and downs sa kinabuhi. Ug diha, grabe ang tentasyon. Diha sa inyong kinabuhi, gani, daapil sa akong pagpamalandong, ngano man ang simbahan, nga until today, wa gyud niya gideklara, nga i-lift ang discipline of celibacy. I-lift ang discipline of chastity. Nga tugutan ang mga pari, ang mga madre, nga magminyo. Dihay, sa maong nga konsulta, dili diay kana makasulbat sa problema. Mingon nga tugutan nato nga magminyo ang pari aron nga dili na siya magbinuang, dili na may sulbat sa problema. Kay mismo kamo nga magtiayon, naa diha ang dako pud nga problema. Gi-search, gi-tan-aw ning tanan, gi-survey ning tanan, mas dako ang problema sa mga naanad na. I'm referring to your inyong conjugal act. Nga bisan sa ako experience sa pagkumpisal, uy, problema man dahil gihapon dahil sa magtiayon eh. Mingon nga paminyoon aron dili na mangita ug lain pa, mangita pa man dahil lain. Mugana pa man gani sa lain. Napay sa Facebook gani, naimutanaw siya sa iyang asawa, iyang bana, o dali og istorya. Pero dito dahil sa kapit, mua. Na baka na'y tinuod, baka na, no? Nga, unsa may tuyo, dalian ang tuyo, ana. Atubang siya sa pikas, asawa ko no siya, atubang, unsa tuyo, na, dugay kayo na. Unsa man, siga-siga, pagmata. Pag abot dito sa pikas na pod, nga iyang kapit, pa, cute sa mga kiss, mua, ana. Dili di ay sulbad ng paminyoon nimo ng pari ug madre. Ang sulbad diha di ay, it's a matter of fidelity and commitment with God. Ato agyud di ay na mismo nga desisyon sa kinabuhi ug magkontrol sa atong kinabuhi, dili di ang estado. Mo ni nga ako aning gipalaluman tungod kay katong mga mosulod sa kaminyoon. Andamon ang kinabuhi, nga realidad na sa kinabuhi. Ug seryoso ka na nga estado sa kinabuhi. Ug masaludo ko ni ana, tungod kay kung wala ang kaminyoon, wala kita karon. Unya diha sa atuang kinabuhi, ang kaminyoon, mama ug papa ug mga anak, mao nay basic nga unit sa pamilya, bisan sa simbahan.
Tungod kay gikan sa tumang ginikanan ug kamong mangginikanan karon mupadayon nga mo matuto sa mga bata nga mudala ug nga magbagahatag nilag lamdag nga diha simbahan maggiya ang Dios sa maong tawag sa kaminyoon. Busa ni ini atong tan-ahon nga ang gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tao bisan pa anaa ang mga problema sa kinabuhi. Ang sumpay mao nga diha sa katapusan parte sa Ebanghelyo sama sa bata. Kay kung walay usa nga magpapausanon diha, mabungkag. Busa, kung ang usa iso, hinay-hinay ka lang. Kung ikaw ang nakahunat, katong wala kahunat, hinay-hinay lang. O galantaw mo nga mulahutay pa ba ang inyong kinabuhi. Sa katapusan, ang Ginoo ang makapahimo ninyong usa. Kay kamong duhaman, nilaing pamilya. What makes you one is only God, the catalyst. Kapit niya. Kay siya mismo nag-ingon karon, dili pwede bulagon ang gibulag ang gihiusa sa Dios. Kamo nga naa karon sa estado ni ana. Ayaw mo pagpakawalag paglaom. Anaa gihapon ang Dios. Kapit lang niya. Mao naman ay nahitabo. Sa mga nagplano pa, think about it. Nga seryoso na ang kaminyoon, dili pwede pagkapulagon. Palihog sa pagtindog.